Okay. Maingon reporter pa to ka na. Ay, Ano kasi? Gogo! That's so good. Mula kami guys. Magkaon sa siya kuan. salamat. Og maulit. We're going to the terminal. Lapok, patay. Pasok mga sapatos. Pak. Ikaw nandog. Dali. Excited na kami kasi pupunta kami sa Jollibee. Ang tanong, makakapunta kaya? Kung makapunta kami. Yung pinunta namin sa Maasin ay Jollibee. Okay, pagawas na mesa. Lebaho. Excited sa Jollibee. Makajabi, di ka? Ay, ba? Mabidjaan sa dya. Okay guys. Nabok na kami. Nanggawas na kami sa Barangay Lebaho. Why not? Tumigkan. Hi guys. Dari na naman tayo. Iabot na sa Sogod. Na Maasin City. Nara Maasin City guys. May simbahan sa gilid. Oh, pagsapuan. Barber. Inailan pa ba dito? And there's Jollibee, guys. Mga rami yun dyan. Eh, nagkumagka-shot nila. Napoy Watsons. Oh, ha? Sa picture-picture mo dahil, guys. Nakas babaw. Kay picture is I love my answer. Ari. So na pala ay kandere playground guys. Guys, naadi ay mga isda diri What is this?
Ang saning isda Kalimut ko ang saning isda pangalan. Ano ka? Napay ko ano to something. Ambot sa ka. Wow! Sige nagmakuan. Lights. Dara kuan guys. Padilitanan. Ay, they have students dire. Na maasin kasi siya. Diyan sa mga daghan na magkuan. Lang sa Alpar. Nami sa Jollibee guys. Nagdinaganay namin. Char. Okay guys. So we're going to Jollibee na. Dili minod guys, ari lang pala. Kay mo larga na ko minod guys. Bye guys. Asa naman mo? Job. So, namin na make order guys. 130. Ko? Andiyan sa may ito. Sila. Okay guys, so nag-order na eh. Yarang. Gamit din ron. Sa silver lake. Okay, maawa mo na ito gawas. Tingin mo. Aray lang, big char salon. Ay lang, tagbaan. Ang nang sa tagbaan. Kaya medyo nakalimot mo dahil ko. Okay. Para may intro ko kay Sugod eh. Vlog. Say hi, BisDak. Hello. Vlog. Welcome to my guys. Say hi. Say hi. Okay. We got our takeout. Got our order. Manggas na mi guys. Mura dito. Diba? Mga picture sa daming Jollibee guys. Okay. Karon ka ni. Bye-bye na. We're na hurry na kay wa na sakyanan. Impas na may. Masig mag-ugma alam po may. Magsigar may anig ugma-ugma. Maingon ra po trabatog ka ng Day, mga liga, mga unsa. Muna ka Fedra. Diyan na tahapon mulakaw. Tanga na ba? Huh? Parehagod ganina, imbis kay mo biyahe na ta. Damaan. Bisa na oy sila. Kaya nagtagay po. Ay, digihuwat. Ay, sa ka We're going to terminal. Ay, sa ka na Daghang hapit-hapit. Sige, kay pa. Sige. Ano sa mga tira? Gym man na gym. Court man na. Court. Academic program. JC guys. Ang bot is JC ang talito. Kami sa Rosales Street. Na, nagdagandagan na stikod. So guys, habit namin maabot sa terminal. Nagdali-dali na may kay. Impas na may. Di na may kaabot sa kuan, last trip. Ay, metro diri Guys, so na namin sa terminal. Mabas-bas tabi.
Sila mag napay sakyanan ron. No guys, so ni boss. Uy, no choice dun, uy. Ban. Patay na pod ko. Dara? Ay, usaran eh. Kulera. Guys, na namin sa bahan, guys. Bahan lang mong sakyan, guys. Wa na yung bus. Ika, Jin. Pero okay na. Ano ka napita? Mga nang Biasa ka David magarawa. Ala, quarter. Quarter to 5. Andar namin. Andar namin. 45. Miss Francis. Oo. Ah. Miss Francis. Nakaway una na. Nagkaano ako na. Likod. Oo, sige, sige. Ang sa? Ah, di. Jollibee. Bobo! So, manay na po sa... Ako silang luto. Dahil lang mo po. Lara Sogod. Tara! Tara! Guys, nangabot na may dari, guys. Among dibahin na kamong Jollibee. Namin sa boarding house. Bakbaya. Nagsuka na po. Go. Guys, nang ano may. Guys. Vlog out. Okay.